Gipaniguro sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC nga andam ng ospital ugaling adunay magpositibo sa MPOX o kaning gitawag nga monkeypox. Kini human gikumpirma sa Department of Health ang unang kaso sa mga sakit didto sa Manila. Sumala ni Dr. Ricardo Audan, Medical Center Chief sa SPMC, ato sa pagiginabi sa GMA Super Radio Davao nga lakip sa ilang pagpangandam ang pag-activate sa isolation facilities o pag-apod-apod og mga leaflets aron ipasabot sa mga watcher o mga health worker ang impormasyon bahin sa MPOX. Gipasabot sad ni Audan nga dili susama kapaspas sa COVID-19 ang pagtakod sa MPOX apan posible kining mapasa sa close contact sa mga magpositibo. Dugang pa sa doktor nga hinay ang pag-develop og dagko ang rasya sa MPOX dili susama sa chickenpox o hangga og posible usab mabati ang simptomas og kalentura og lusay. Nagpasidaan si Audan nga batasanon ang regular ug saktong nga paghunaw, magtumar og vitamins ug saktong tulog aron malikayan ang MPOX ug bisan unsang sakit.